Usa ka babae nga giingong nalambigit sa child trafficking ug usa ka inahan ang priso. Human nadakpan sa otoridad diyang ibaligya unta niini ang upat ka adlaw nga anak niini. Ang baby anana sa kustodiya sa CSWD. Ano ang report? Dakpan sa Hingog City Police Station uban ang CSWD ug NGO nga Project Rescue of Children gikan Tarlac City. Ang usa ka babaeng giingong child trafficker ug usa ka inahan sulod sa usa ka mall sa Hingog City, Misamis Oriental. Sumala pa sa otoridad nga ang operasyon pinasikad sa impormasyon nga nadawatan sa kapulisan nga aduna matud pay illegal nga pagpamaligya og bata nga mahitabo sa lugar. Atol sa operasyon, positibong nakita ang pagbaligya na unta sa usa ka 4 days old nga baby girl bugti sa 15,000 pesos. Ang mga sospek usa ka 43 anyos nga taga Pasig City og inahan sa baby nga 37 anyos nga residente sa Manolo Fortich, Bukidnon. Nagsugod ang ilahang transaksyon na pinaagi sa usa ka private nga FB page. Diin ang katong maong sospechado is nangita og kinsay magbaligya no or for adoption nga bata. Og ang katupong inahan pod nga allegedly kay ang maong bata manggod is ang maong inahan is naburuson lang. So, ang gusto po sa maong inahan is ibaligya po ang maiyahang ang maong bata. Usa ka dakong kalapasan sa balaod ang gihimo matud pa sa mga suspitsado. Kasong paglapas sa RA 9208 o Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 ang atubangon sa mga suspitsado. Kini nga insidente is very disheartening kaayo kay tungod usa ka inahan mismo ang nagbaligya sa iyang anak. Sanglit social media ang gamit sa mga suspitsado sa paghimo sa illegal nga transaksyon. Nakigkoordinar na ang Police Regional Office 10 ngadto sa PNP Anti-Cybercrime Group aron subayon ang internet kung aduna pa bay susamang modus o grupo nga gahimo sa maong krimen dinhi sa rehiyon. Karon, anana sa kustodiya sa City Social Welfare and Development ang na-rescue nga baby. Samtang ginahikay na sa City Prosecutor's Office ang kaso batok sa duha ka suspek. Kung ang kita parents if dili nato kaya nga alagaan ang atuang bata, we have our DSWD. Pwede nato i-arrange nato aduna kita pamaagi kung gusto nato ipa-adapt. We have to make it sure nga ang katupong maka-adapt is mga maayong tao is iagi nato sa legal. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.